Tanawa ko no ang atong Pilipinas karon, unsa man ta, gawas nun o ulipon sa laing nasod? Kusga. Ambot lang. Basta ang atong pinakasikat na tao, usas pinakasikat na tao sa Pilipinas, former President Rodrigo Duterte, wa gihiring diri sa Pilipinas. Igo rang gidakop diri, pero tuag gihiring, tuag gipapriso sa International Criminal Court. Pasabot ni angkon tang mga Pilipino nga di ta kamaong muhandol sa kaso nga gipahamtang kunuhay ngadto ni President Rodrigo Duterte. Kinahanglan tang magpatabang sa laing mga nasod, kay di ta kamao o dili ta kapatunhay, dili ta ka kita sa hustisya ni anang maong kaso tungod kay di ta kamao. Ulipon ta, uyamo ta in relation to this case ngadto sa laing mga nasod. Bisan kita karon mga Filipinos, unsa may atong kasagaran yung hunahuna, kung ni atas atong nasod, patay kita dinhi. Abroad yun. Ana, kay mauragid na'y paglaom nga makaluwas nato gikan sa atong financial problems. Hala, usban ang colors imong buhok, ipablan para mura-mura sa kag foreigner. Kay kung kana ra yung naong nimo nga Pilipino, wa gid nay lami ng naonga. Mura batag inferior ta kanunay ba? Inferior. Hala, paputian ang imong naong kay kaning atong kayumanggi nga color inferior from other nation. Hala, inata ng imong ilong kay kanang atong ilong nga murag paluwas lubi. Kanang para sa ning ako, uyamo ta, ulipon ta. Ala, sumpay ng imong pilok, kanang imong pilok nga mubo kayo, ipariha na anang mga tagalaing nasod nga bawog kay pilok tagas pagyud kaayo. Bahala na lagi mo na lang ng butangan yag sumpay-sumpay kay o kana lagi imong pilok ultimo kay ka. Di ba? Nakita na to karon, nakita ang mga Filipinos wala tay igong kusog o kalig-on sa dignidad na makaingon tang labaw ta sa ubang nasod. Muratag mo feel yung inferior. Sino nang kay pag-ingon sa Interpol nga dakpa ni si Rodrigo Duterte, mao man na ilang giingon, og paghatag og warrant of arrest gikan sa ICC through the Interpol kuno gidakop ang 80 anyos mo birthday naman na karong no sa ato karong March 28 mag-birthday man na sa ika-80 anyos si President Duterte. Gidakop nga mao palay pagtugpa gyud sa eroplano gikas Hong Kong nga ni atin siya rally dito sa mga OFW supporting sa ilang partido sa eleksyon. Gidakop, giatake sa ubak o sa to diabetes, wa gipa-ospital din sa ato, wa gipalarga ngadto nga wa gani tagaig proper hospital care, wa gipa-stable ang iyang medical situation. Gidagyon, gidali-dali yung padangan to sa kay mura lagi tag niingon ang ICC ragyon, ang ICC ragyon mo'y maka sulbad aning maong kaso
pahamtang nato ni President Duterte. Kita dinhi inferior ta. Di kausa si San Pablo iyang gikasab-an ang mga leader sa simbahan nga iyang gi-organize. Ningon siya, nganong ang inyong mga kaso tua man ninyo gipahusay sa mga dili magtotoo? Wala na balangyoy kasaligan nga mga leader ninyo diha sa simbahan nga makahusay sa inyong kaugalingong kaso? Inana ba? Murasag ato sa nang ipangutana kitang mga Filipinos, wala na balangyoy Korte din his Pilipinas, apil ng Supreme Court nga makahatag og husay ni ining kaso nga EJK kani kunong gitawag og crime against humanity ni President Rodrigo Duterte. Dili makahusay ang atong Supreme Court nga mo submit kita ng International Criminal Court. Ana ba? Nakaron unsaon man aron magsunod tas balaod sa Ginoo, unsa may kinadak ang balaod sa Ginoo nga makapahimo natong tinuod gyud nga iyang katawhan, iyang mga anak. Gani iningon pagani diri, kinahanglan magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit. You must be perfect as your heavenly Father is perfect. Unsa maning suguas Ginoo nga makapahimo natong dako nga nasod, lig-on nga nasod nga gipractice ni Hari David, gipractice sa mga nila ni Moises. Unsa man na? Love your enemies. Higugmaa ang inyong kaaway. Ana, gasigi naman hinoon tarog pangaway. Higugmaa ang inyong kaaway. Ayaw pagsigig pangaway. Muna, ato ning hinumduman, kitang mga Filipinos, Team Marcos man or Team Duterte, aning atong political kuan karon midterm election, hinumdumani nato na magsigi pagkay tag-away, magsigi gani tag-away kita entre mga Pilipinos, mahimo gitang uyamot. Gitag-ana na ni Kristo ang panimalay nga mag-unay away ang mga sakop, mahugno ng maong panimalay. Ang gingharian nga mag-unay away ang iyang mga sakop, mahugno sa nang maong gingharian. Ug ang nasod nga mag-unay away ang iyang mga leaders o mga followers, mahugno ng maong nasod. Di pagita mo tagam kita mga Filipinos nga giulipon na tagmaayo panahon sa mga katsila, giulipon ta for 400 years. Panahon sa mga Amerikano, giulipon na santa, hangtod karon gikuptan tas mga dagkong nasod, muratag mga ulipon, kanusa pamantang maghiusa. Look at Japan, look at Singapore, look at Vietnam and other countries. Ni desisyon sila nga maghiusa. Gamay sila nga nasod, pero naghiusa. Kagamay sa Singapore, walang mangitingali na kaabot o gidakon sa Cebu na island. Pero nga nung nahimo man silang dako kay nasod, inila nga nasod, girespetuhan nga nasod sa tibuok kalibutan. Tungod kay naghiusa sila. Kagamay sa Japan, puparihara mo na sa ato din eh. Pero nga nung ang Japan, usaman sa mga girespetuhan o gitamod nga mga nasod, kay naghiusa sila, naghigugmaay. Gani ang ilang leader dito, kung makahimo gid siya sayop tungod sa iyang kahuyangay, mag-commit og suicide, harakiri dinis ato. Ilingay mong tupad, ning namusunod ka ng harakiri.
lang. Muna mo tag mo kuanan ta ba maminaw na unta tas Ginoo aron mahimot ang bulahan na how to love enemies. Kaya mo ingam sa mo, paduloy, sakit kino, paduloy, di na pwede eh. Karon tanaw na to social media, na ay na nag-prayer rally, nga nag-ampo para ni President Rodrigo Duterte. Naasay nag-prayer vigil, o naghimog mga misa, nag-ampo sa na makonbikto yun si President Duterte. Kinsa maron nila ani ang tinuod nga nahigugmas kaaway? Kinsa man? Kaning na nag-vigil o nagmisa aron makonbikto yun si President Duterte, o kining na nagmisa sa nag-prayer vigil aron maluwas o ma-absuelto si President Duterte. Kinsay nahigugma ron anis kaaway? Hilom lagi mo. Kay mo si parit ganita sa sugo os Ginoo, hugno kita. Few years from now, bagsak nig samot ang Pilipinas. Bisan gani sa ato dining educational system. Uyamot kay tastanan. Hunahuna lang ha, kung mo trabaho ang ato mga graduate, mga professionals na Pilipinos, bisan pag doctors o lawyers, bisan pag top-notcher ka din sa imong medical exam, board exam o sa atong bar exams, inig-anto ni mo laing nasod, labi na sa kanang gitawag o mga first class nations, daghan kay kang exams nga i-take o sa to qualify yourself there. Pero sila'y mo anhi din hisama anang ICC, kung sila'y mo ari diri kausara ta murag giagian bagyong Yolanda, tuman dayon tawa tay mga requirements gikan nila to make them qualified to order a warrant in our country. Ingon ta anak kauyamot, pero kita'y magtugatugag dakop ditong tao sa ilang lugar niya ang atong warrant atong iserve dito muagi tag butas ng karayom. We will pass through the needle's eye before we can implement our standards here. Is it not insulting? Is it not a slapping on our face as Filipinos? Nya ato gyaponing patuyangan, mag-away ra gyapon ta, mag-away ra gyapon ta. Let us unite as Filipinos. Love your enemies. Okay, lingian na imong tupad. Yung na promise. Sabat na ko. Din adyo ko mga away nimo. Ina din adyo ko mga away nimo. Malusno kita ani, malusno kita. Musamot kita kauyamot. Ana, na how to love enemies. Hate the sin, love the sinners. Maunay atong basic Christian principles. Hate the sins, love the sinner. Unsa may mga sala nga naa sa atong nasod nga nakapahugno nato o nakapahimo natong nag-away-away na takaron. First, graft and corruption. Mao gini ang tinuod nga problema sa atong nasod, graft and corruption. Sunod, drugas, drug addiction, drugs, illegal drugs. Ayaw lang na-appeal ng drugstore ka ng Nasrus Pharmacy o uban pa. Legal man na. Illegal drugs. Samaan ng marijuana, samaan ng shabu, cocaine o uban pa. Drugs. Sunod, terrorism. Terorista.
kanang siging panghulga sa atong development. Sa una, lisod kaayo ang paghimog mga infrastructure, labi na gina mga farm to market roads, tungod kay ang mga NPA mo babag dayon, mangayo dayon people's tax, o di ka mohatag pabuton imong bulldozer, bombahan ang inyong mga towers diha kung maghimo sa mga infra about aning atong mga mga internet, bombahan ang tower, pabuton ang imong mga banghouse diha, hulgaon ka, terrorism. Mo nang lisod kayo pag himo og mga infrastructure sa una nga beneficial to our country. Tungod anang terrorism, hinumdo mo sa Marawi, hinumdo mo ata terrorism, MILF, Abu Sayyaf, NPA. Ikaupat na problema, poverty, unemployment. Ang atong sweldo dinhi kung ma-employed man ka, sakto ra gyud sa imong pamliti o sa imong pamliti, baon, kaon, gamay na lang kay sobra inighuman ana. Poverty. Muna ang atong mga empleyado dinhi maputos sa utang, kasagaran gyud maputos gyud sa utang, siguro mga 90% putos gyud sa utang. Pangita mo diha mga teachers, kinsa ninyo ron ang way utang? Sige. Ingkay arang-arang na padiroy ka ng mga teachers, ay maayo gyud ang mga pulis kay gidubol guna ni anhing President Duterte, aning naman. Former. Sorry kayo ninyo mga Duterte pamilya. Nasa iyo term ni former President Rodrigo Duterte, siyang term gidouble ko na, hapit ko na gitriple ang ilang kuan, dako na ginagsweldo, pero pangita mo mga pulis nga way utang. Hasta pagani mga lawyers, hasta mga doctors, pangita mo way utang, apil na magining gawali, dako kay utang. Ano ba? Nganong nagkautang-utang man ta, nganong ang utang mangyong magbuhi nato din sa Pilipinas? Because of poverty. So gamay patag sweldo, daghan pag yung nangataktak sa trabaho karon. Namo na itong problema. Nya sunod, kaning atong immorality. Grabe kaayo ang atong immoral activities din sa Pilipinas nga makapalagot yun sa tao. Same-sex union, ang kanang mga premarital sex, prostitution, kabit-kabit, perting daghana din sa ato, gahitak sad na. Pipila lang is akong gisgutan ang mga problema. So mauni sila ang mga sala. Mauni ang mga sala. Let us hate aning mga salaa. Kinsa maning mga adik, kinsa maning ni ang mga kurap o kaning ubang mga tao, mauni sila ang biktima sa sala. Victims of sins. Unya unsa man ni nato? Atong dumtan ang sala, higugmaon ang makasasala. Kinsa man sa Team Marcos o Team Duterte, kay mabutay naman ng atong elections, kinsa man aning duha ka teams ang naglagot gyud sa sala, ang naningkamot nga mawagtang ang mga sala. Kanay atong pilion. Kinsay nakapaminos sa drogas, administrasyong Duterte o administrasyong Marcos? Kinsay nakapaminos sa insurgency, terrorism, administrasyon ni Marcos, administrasyong Duterte? Kita na lang mo analyze. Kinsay nakapaminos sa poverty, administrasyong Marcos
Administrasyong Duterte. Kinsay dunay daghan kaayong mga infrastructures nga nahimo, mga roads, bridges, and other infrastructures nga nakapabungkag sa mga NPA gani o sa mga terorista. Administrasyong Marcos, Administrasyong Duterte. Katapusan lang na kong testing, hay may mas daghang gisakitan ani karong nahitabo ang mga kontra Duterte o ang mga pro Duterte. Sa mga rally karon, sa mga rally ba, prayer rallies, kinsa may dunay baga yung dosok sa katawhan nga automatic na naghimo og mga suporta, nagpakitag suporta ang kontra Duterte o pro Duterte. Mailhan man na nato mga igsoon kung kita nahigugma gyud nga Dios non nga paghigugma. Dili magita ka perfect no, dinis kalibutan why perfect dinhi bisan si Jesus gikulata o gilansang sa cross. Bisag perfect ang iyang paghigugma pero ang dating nato di gina perfect kay imperfect people man ta. Pero kinsa may mas dako og positive impact mao nay importante. Pasabot, makatandog ba sa kasing-kasing sa mga tao? Di na lang ta magsigig analyze, sakto ba o dili ba? The impact, positive impact. Kinsa may mas daghag nalipay ang katawhan sa ilang pag-administer. Kinibang administrasyon karon ni Bongbong Marcos o ang kadtong administrasyon na 6 years ni President Rodrigo Duterte. Kinsa may duna bay daghan na nagpasalamat og nalipay. Mailhana sa rating. Rating nila kanang itawag og trust rating. Nagisigig himo kada tuig kapila na himuon. Tanawa ninyo kinsang rating nga wa gyud ni ubos. Hapit tanan atong presidente nga niagi kadaghanan gyud nag-anam yung kaubos ang ilang trust rating as they go along in their administration. Tanawa ninyo ang mga ratings o kamoy hukom. Kita'y hukom. Dili ta perfect. Pero ang akong sintro lang diri, hunungon na kanin atong panag-away. Mutanaw ta sa tinuod nga problema. Basig dili si President Duterte ang problema. 80 anyos na guna galisod og lakaw, problema pagid na. Basig dili si Sara Duterte ang problema, Vice President. Ngano man yung i-impeach man gina nato, makapaminos gina sa corruption, makapaminos gina sa drug addiction, makapaminos na sa terrorism, makapa-alleviate na sa atong employment o sa atong poverty. Kana ba? I-check nato. O kung dili man, hunungon ta na maghigugmaay ta, mag-reconcile ta. Sakit man tingali, pero dawato nato ang sakit. Kay usahay kaning atong luha, mausa ni ang healing power of relationships. Manghilak ta, para sa paghigugmas kaaway, dili kay manghilak ta kay nag-ilaid na tas kalisod tungod sa atong pagsigig away. Manghilak ta nga nangasayop ta pili, dili kay manghilak ta tungod kay gi-oppress na tagmaayo sa atong gipili nga sayop. Muna karong eleksyon pohon midterm, mamili ta adtong kamaong mohigugmag kaaway, kamaong mudumot og sala, kamaong mohigugmag makasasala. Usa lang ni sa akong nakita personal, bahala na mo muuyon mo sa dili. When President Duterte took office, millions nga mga addicts ang ni-surrender tibok Pilipinas ug nagbag-o sa ilang kinabuhi, ni undergo og mga kaning rehabilitations o
uban pang mga pamaagi gani nata din hisugod kanang gi pasiugdahan ni Sister Faye Barino og sa Love of God community. Sugod, surrender to God. Millions ang nag-surrender. Never in our history in the Philippines nga nahitabo na. Adto sang panahon na ako ang in charge sa prison ministry sa atong archdiocese. Triple, double, triple ang gidaghanon sa piniriso. Pasabot, wa pamatya, gipang priso ang katong nasakpan. Na triple god. O 80 to 90% sa kaso nga nung nidaghan og maayo ang mga piniriso, drugs, related to drugs. Sa ato pa, wa pamatya ang mga adik, gipang priso. Naipipilang namatay. Maunay atong i-probe, EJK ba na or part of gitawag na to collateral damage. Pero hundreds of thousands ang naasprisuhan. Nakaroon gani, nakalaya na ganing uban. Ana, minindot ang atong mga prisuhan. Dagkong facilities, Luzon, Visayas, Mindanao, na ay bagong mga buildings, tag 2-story, tag 3-story, tag 4-story buildings para lang maluag-luagan ang kahintang sa mga piniriso. Sa ato pa, naagya po humanitarian action for the persons deprived of liberty. Panahon na sa administrasyon ni President Rodrigo Duterte. Kanalay akong nakita og napatingali uban. Sige na lang, kaning build. Kita din hisliluan. Hapit tanang suok sa atong lugar din simentado o widened ang atong mga karsada. Luzon, Visayas, Mindanao. Wa pa ni mahitabo sa bisan kinsang administrasyon since I was aware about this 1986 mamontoy una gyud nga naatay change of kaning administration din sa Pilipinas hangtod pag-abot ni President Rodrigo Duterte. Wa ko kasuway nga naa ning build labi na gyud in relation sa karsada nga ingon ani ka massive o pagka expansive. Mo nang kamo nalay hukom, kita nalay hukom unsaon nato pagpili karong umaabot eleksyon. Basin sa lang akong nakita, wa ninyo makita o kini akong nakita na fall short sa ko sa akong pagkalimitado. Kanya-kanya tao pilion based sa atong kuan, pero ang generic guide, let us love each other. Let us love our enemies. Do not hate kapwa Filipino. Protect Filipinos. Nahinumdum ko pila to kabuok mga OFW nato nga bitayono na unta dito sa laing nasod. Giprotektahan yung maayo nato together with President Rodrigo Duterte and other presidents. Makig-away kita nga dili lang gid unta patyon dito kay ipabalik lang gid diri. Pero ngano man ang ato mismong former president gilabay ra man nato murag trapo less than 24 hours to other nation. Makatabang ba ni sa atong nasod? Maka-rebuild ba ni sa atong relationship as nation?